Nawala nga gugma. Kining mga butanga nahitabo kanako halos tapulo katuig na ang milabay. Nagpuyo ko sa usa ka syudad, apan init ang syudad sa tag-init. Gusto na akong makita ang nasod. Gusto kong maglakaw sa kakahuyan o makakita og berdeng mga kahoy. Na ako'y gamay nga pula nga auto ug naapod ko'y mapa. Nagdrive ko tibuok gabi paingon sa nasod. Nalipay ko sa akong auto. Nindot kaayo ang among summer ni adtong tuiga. Nindot kaayo ang syudad sa sayong kabuntagon. Ang adlaw init ug ang langit asul. Nadungog nako ang mga langgam sa mga kahoy. Ug kalit nga mihunong ang akong auto. Unsay problema? Sa akong una-una. Buing, wala naman dahil ko'y gasolina. Karon, kinahanglan kong maglakaw. Kinahanglan kong mangita ug lungsod aron makapalit og gasolina. Apan asa man ko? Gitanaw na ako ang mapa. Dili ko duol sa usa ka lungsod. Nasaag ko ug nakita na ako ang babae. Naglakaw siya sa dalan. Nga adunay mga bulak ang iyang mga kamot. Nagsulob siya og taas nga sinina ug ang iyang buhok taas usab. Kini taas ug itom ug kini misidlak sa adlaw. Gwapa kaayo siya. Gusto kong makisulti kaniya. Mao nga ninaog ko sa sakyanan. Hello, mingon ko. Nasaag ko, asa man ko. Murag nahadlok siya. Mao ni sulti kong hinay. Nautan ko gasolina, anak ko niya. Asa ko makakita og gasolinahan? Ang iyang asul nga mata mitan-aw kanako ug siya mipahiyom. Usa siya ka gwapa kaayo nga babae. Sa akong una-una, wala ko kaybaw, siya mitubag. Uban kanako sa baryo, basin makatabang minimo. Miubanan ko niya nga malipayon. Ug layo ang among ilakaw. Walay baryo sa mapa. Sa akong una-una. Tingali gamay ra kaayo nga baryo. Adunay usa ka barangay ug kinaraan ug matahom ang mga balay. Itom ug puti ug adunay daghang mga hayop. Mihunong ang babae sa usa ka balay ug mapahiyom kanako. Sulod palihog, siya mingon. Misulod ko. Limpyo kaayo ang balay. Apan katingad-an usab. Adunay kayo ug lami nga pagkaon sa ibabaw niini. Mao gibati ko kagutom. Nahimamat nako ang iyang amahan ug inahan. Ug ganahan ko nila. Maayo silang mga tao. Apan ang ilang mga sinina talagsaon. Lingkod, mingon ang tigulang. Giuhaw ka ba sa imong paglakaw? Iya kong ipainom ug ako mingon.
Salamat. Apan ang ilim nun talagsahon usab. Kini itom nga kape ug espeso kaayo. Wala ko kasabot pero nalipay ko dito. Nangutan na ko bahin sa gasolinahan. Pero ang tiguwang wala kasabot. Gasolina? Nangutan na siya. Unsa man kana? Katingat-an kini sa akong una-una. Unya nangutan ako. Naglakaw ka ba bisan asa? May pahiyom ang tigulang nga lalaki. O dili. Gigamit namo ang mga kabayo. Ingon niya. Mga kabayo? Sa akong una-una. Ang mga kabayo hinay kaayo. Nganong wala sila'y mga sakinan. Pero wa na ko gisulti sa tiguwang. Nalipay ko dito. Nagpabilin ko sa tibuok adlaw. Ug nanihapon ko uban nila. Mianang gabi una. Unya ang babae ug ako nangadto sa garden. Ang ngalan sa babae mao si Mary. Nindot kini siya mingon. Ganahan mi nga naay bisita. Wala kami makakita daghang tawo diri. Malipayon mi nga nagsultihanay. Nindot kaayo siya. Apan sa wala madugay, siya misugod sa pagsulti sa hilom. Og ang iyang nahong naguol. Anong naguol ka? Nangutaan ako niya. Dili ko makasulti kanimo, siya mitubag. Bisita ka lang. Diri kinahanglan na kang manamilit karong gabi una. Kinahanglan nga mobiya ka na karon. Wala ako kasabot. Gigugma ko siya. Nasayod ko ni Ana. O gusto na ako siyang tabangan. Ano kinahanglan ko nga mobiya karon? Apan si Mary miingon pag-usap sa masalubon nga tingog. Kinahanglan nga mulakaw na ka. Delikado diri. Busa miingon ko. Moadto ko sa sunod ka lungsod o mangitag gasolinahan. Unya mo balik ko. Wala siya mo tingog. I love you, Mary. Mingon ko. Ug mubalik ako kanimo. Dili ko nimo pungan. Nanamilit siya nako sa prutahan. Ang iyang naong naguol kaayo. Ug ako naguol usab. Dili ko gusto mulakaw tungang gabi na. Ngit-ngit kaayo ang gabion. Pero nilakaw ko, nagpadayon sa paglakaw. Ikapoy ko sa pag-ayos sa diyang nako. Nakita nako ang mga suga sa usa ka lungsod. Nakakita ako gasolina. Ug dayon akong gipangutana ang ngalan sa baryo. Apan ang tao sa garahe mihatag kanako usa ka talagsaong pagtan-aw. Unsang baryo? Ang tana siya. Gisultian ko siya bahin sa baryo. Gisultian ko siya bahin sa karaan ng mga balay ug ang mga tao nga adunay lahi nga sinina. Gihatagan sab ko niya talagsaong tan-aw. Naghunaw na siya. Ug dayon bingon siya. Adunay usa ka baryo dito. Apan wala na dito karon. Adunay mga istorya bahin niini talagsaon nga mga istorya. Unsay gisulti sa mga tao bahin niini? Ang utana ko. Dili niya unta akong gustong sultian. Apan miingon siya. Adunay dakong sunog sa baryo. Ang tanan nga matay
wala na tao o balay karon. Unsa kini nahitabo? Nangutana ko. Ug ngano? Gipatay sila ni Alvin Flores, siya mingon. Nasuko siya sa mga taga-baryo tungod kay mitabang sila sa hari sa gubat. Dili ko makasulti. Dili kini husto sa akong unahuna. Nahitabo ka na nga gubat 350 years na ang milabay. Dayon akong nainumduman ang katingin-an ng mga sinina, ang taas nga buhok ug ang pagkaon sa ibabaw sa kayo, ug ang karaang mga balay, ug nainumdum ko usab mahitungod sa mga kabayo. Apan wala ko makasabot, mihila ko. Nakita na ako ang mga tao ug ang baryo. Nakisulti ko sa pipila ka tao dito. Ang tao dali nga mitan-aw kanako ug dayon siya misulti. Adunay usa ka makapaikag nga istorya bahit sa baryo. Alang sa usa ka adlaw, matag napulo ka tuig, kini mabuhi pag-usab apan alang lamang sa usa ka adlaw. Unya kini mawala pag-usab sulod sa laing napulo ka tuig. Yan ang usa ka adlaw, makit-an nimo ang baryo apan kinahanglan mo piya ka sa dili pa ang buntag o dili ka gayud mo piya. Tinuod ba kini sa akong nauna? Mao di ay si Mary miingon, kinahanglan nga mulakaw na ka. Gihigugma ko niya apan miingon siya, kinahanglan na kang mubiya. Nahadlok siya para kanako. Karon nakasabot ako sa akong unahuna. Nibalik ko sa baryo apan wala dito. Ibalik-balik nako ang pagpangita apan wala nako kini makitaan. Bulak o kahoy ra akong nakita. Ang tingog lang sa mga langgam ug hangin ang akong nadungog. Naguol kayo ko. Milingkod ko sa yuta ug mihilak. Dili gyud nako makalimtan tung adlaw. Nahinumdum ko ni Mary ug gigugmaon ko siya kanunay. Karon maghuwat na lang ko duha ka buwan. Ang bariyo mobalik pag-usab sa saktong adlaw. Mobalik ko pangitaon ako siya pag-usab. Akong hiningugma nga adunay taas itom nga buhok. Ug niining higayuna. Dili ko mulakaw sa dili pang buntag. Magpabilin ko kaniya.